Oy, baro ka. Baro ka ba? Baro ka. Naunsa man eh? Naunsa man eh? Hala, hala. Naunsa man eh? Naunsa man eh? Naunsa man eh? Hala. Hala, naunsa man niya? Mukiyod-kiyod man mo dagan. Ay sus, mao di ay kinatangkas ang tornilyo. Ikaw pod, pagkusog-kusog kag padagan, gibaw na ka natangkas ang tornilyo. Kingaman, nakaibaw day ko nga natangkas ang tornilyo. Ah, sinsilyoon kuno ng ulo nimo. Ba't di na ba ko na nga tong tornilyo pangita nga to kay di ta kauli ron. Tol, na kay tornilyo kanang gamay lang. Kani oh, pwede na ni. Daw, ang testingan. Sus, siniguro gid ko og kanang kuha og tornilyo kay kanang gud ang katong magbuwang siya. Grabe ka isog ani. Ako lang nagdasa kuan motor niya ugma hulgan og tornilyo. Ako di ay ang salaon niya. Ako di ay ang nakasira ana. Grabe ra ba isuga ani sa akong magguwang, tol. Sus, kuan lagi. Kung ako alang laging suklan lagi, kung tinud-on lang lagi nako, ay sus. Kuan ni siya, bunog ni siya. Singgit ni siya og tabang. Kani siya og musinggit og tabang. Mangayo siya og tabang. Kuan ka. Ato ang tabangan. Sugot ka atong tabangan. Ug mo singgit siya og tabang. Yati ay giliba ko ay. Mag-ayo magkagbiyaan. Sus, kay baw ka ani akong kuya, tol. Sus, kanang grabe kambugon ana, sus. Kung ako lang laging suklan, kung ako lang laging tinud-on, abunog na. Ay, sus, kung ako nang bunogon, siguro makasinggit siguro na siya og tabang. Siguro kani siya pag si, musinggit gani ni og tabang, ato siyang tabangan. Ah, musinggit gani siyang tabang, atong tabangan naman, tol. Sugot ka na atong tabangan siya. Yung napod, tol, na ah, ay kung apil-apila sa inyong away ha, kay bakit dili tanoon mo pahugmon og tornilyo ron. Apil-apilon ko niya sa inyong away ron. Pag musinggit siya og kanang kuan, musinggit gani nig tabang, tol, kay kambugon kaayo. Singgit gani nig tabang, atong tabangan. Sugot ka atong tabangan. Tabangan natong sunto. Ma, sus kani ako magbuwak. Kuan lang ko, sus. Namili ka ng kuan lang. Oy, oy, Matay, gibiyaan ko, tol. Pasakya ko, tol. Ito. Agay nasira na pod. Amo ay. Oy! Naunsa man ang imong motor, oy? Naunsa man na? Sus, dabuki na, oy! Una lang, me! Ala ka dra. Bakit? Hey, what's up mga ka-ignorante? Shout out kay Jer Sniper Vlog. Salamat ka itol sa pagkuan panood sa mua sa YouTube. Og shout out po di ay kang Jason Tingo. Salamat po Brad sa panonood og padayon ang pagsuporta. Shout out po kang May Claire Bartolome. Salamat kayo sa inyong pagsuporta and stay safe po kayo. Guwapa lahat. ka kaayo. Ah. Guwapa ka ika. Guwapa kay ka. Bisan may makikita sa imo. Sunod. Amo, may sulti pa mo? Og abangi po daya nga akong vlog. Di pa ko kibaw sa pangan. Mo lutaw ra na sa inyong screen. Sa ngani mo. Delmas daw ba Junior? Ug sa mga gustong magpa-shoutout, just comment #ignorante ug atangi ang pirme ang amo ang vines kay daghan pa mig mga vines, malupitan vines na himuon. Dito lang yan sa Comedian Squad. Okay. Tana.